Abli sa aming cellphone. Unboxing. Apila niyo? Pakita na kung iboy on niya ang palungan ko. Unboxing of Samsung Galaxy Z Fold 3 5G. So, na siya 5G karon nga cellphone. Let's see. Kamot. Kandok man i-open. Ha? Oh, ito ko na i-open nga lang katagod na. Ayaw kay basi na i-damage. Yaning gi-order gikan sa Do. Ano yung pangarap nga cellphone? Dugan ka abay. Lahi. Sari yung napagkapilit ay. Bunti nga. Pakita. Type C kurot. Hiram sa siya koan. Hiram sa tag-charger ani. Ulo sa iPhone. Sige na. Charge na niya. Katakag. Ay, kaya makita yung lags. Ano man, hindi naman mo. Naraman di ay. Mali, wow, mali. No, wow, mali. Switching on. Oh, na. Ang Samsung Galaxy Fold Z3. Z3. Na, full charge. Okay. Ang tato, may ako nakita. Still. Ay, natila ng tato. Start. Asa man to? United US. States. Baliktad man ta. Hakka naman. Mag-online sa ta. Ang galang sa niya sa kat. Tama ba? Update later. Okay. You need iPhone, internet. iPhone. Ha? I need internet.
Nga naman eh, wala pa ko kuan internet. Kat sana be. Kadyo. Kinsa gyud manghawid. Phone is getting ready. Few minutes. Na, yung Samsung. Standby na akong isa ka phone. Oh, cut sa okay. Next. Ah, kung unsay na din iyang i-copy. Mara siya kuan, mara po siya iCloud ba? Na. Napay ubo-ubo. Natukan sa laway. What's your old device? Xiaomi. Dili, may dili. Android. Cable, hala, wireless. Bogo. Da, sana all. Da kong cellphone, tablet. Gamay ram ko ni God pelon. Pareha ram sila kagamay ani. Apreraan. Times 2. Na. Dili oy dili ra times 2. Kadugay oy kikapoy na ko. Hindi.